Uy, kasi una nang isong ano. Gisungga. Kusa na ko kami sa magawas. Isa iba niyo si Ang tao. Ay, gusto na lang ko mga halaki wa kamusta na. Siya po lang kung mapapa ka kung ma'am picture na tayo. Ay, Tay lagi ako no tanawa. Oo, sabi ko meron. Ito na picture kasi Tay ako naong nito. picture me guys. Check ba si mami? Picture last. Aha ma, yung abi ko dili wala ko nimo gilutuan o chiffon cake. Wala man kaning reply. Wala ko ni reply. Oo. Ano man ko ni diba niingon ka nga kanang day layo man ka day. Di ako binuang raman to. Ay binuang rad. Hala, mamasko ko. Be, pamaak be ha. Be. Wow. Mingon kasi imong chiffon. Tapos tingnan mo na dugos. Kaya lang dugos. May pagkain sa akong kuwan, may snack kami. 2,000 years later. Ikaw atin ini. Guys, tabi siya ang naging naglino, naragwapa. Sorry na ko, TV.